The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. Now we have to note this: we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. 1 Corinthians 15:58, always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. 1 Corinthians 3:7, as we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Your word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Amos 8:11, behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. And my people who are called by my name humble themselves, and pray, and seek my face, and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. Luke 11:28, how happy are those who hear the word of God and obey it. Sa dili pa kita padayon sa atong pagtuon sa pulo sa Dios ni ining adlaw, kung ikaw sa ka magtutuo ni Ginoong Jesucristo, be sure you have named your sins privately to God the Father. Kay ang 1 Juan 1:9 nagmando, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So human nimo kana buhata, ikaw mapun-anaw sam sa Espiritu Santo, o maangko nimo ang pakigambitay sa Dios, o busa ikaw andam na sa pagpadayon, sa pagtuon sa pulong sa Dios. However, if you have never personally believed in the Lord Jesus Christ as your Savior, the issue you are facing is not confession of your sins. The issue is faith alone in Christ alone. Acts 16:31 says, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa sa hilom, mag-aampo kita.
Let us pray. Father, we thank you that we can gather ourselves again together today to worship you, to study your word, and to focus our attention on your word that teaches us as to who and what we are and what you are. That the only thing that matters in our life is to be oriented to grace, to be oriented to your plan for our life. Because apart from it, there is no stability, there is no happiness, no meaning in life. It is only when we are oriented to your plan beginning at the cross that we can have an understanding, our reality and our purpose and our destiny in life, and what you are doing in our life. So, Father, as we worship you, we pray that God, the Holy Spirit, will enlighten us, challenge us, and make these things a blessing to us. This we ask in Christ's name. Amen. Mayong adlaw, kaninyong tanan, aniyan usab kita nining atong panag-uban sa Bible study nga Doctrinal, pinagi sa Balbido Evangelistic Ministry o aniha kita karong adlaw. We are alert with a clear mind and askil kita sana nga atong pangisip, buhi pa kita, nagaginawa pa kita, gumikan lamang kini sa kaluoy gugma, kortesya o grasya sa Dios. We do not deserve it, we do not earn it, nor work for it. Sa atong gibiyaan nga hilisgutan, by the way, kini atong uluhan sa atong pagtulunan nga atong giduputan mao ang the Doctrine of Double Punishment, ang doktrina sa dubli nga kastigo. Now, atong ibadayon, mangutana katingali, how do we know that our decision is right and correct? Kay gikinahanglan man nga kita mohimo og husto, maayo o sakto nga desisyon. How do we know that our decision is right and correct? Well, the answer is by using the truth, using Bible doctrine, the truth, before making a decision. O ako pag yung lugangan, nga gikinahanglan nga ikaw anaa sa sud sa imong puluyanan, the royal palace, which is the what? Operational divine dynasphere. Oh, by the way, kining pagpatinaw nini, pagpaklaro nimo may tungod nining dynasphere, tingali mo pa'y pagkadungog nimo niini nga pulong in English nga dynasphere. You cannot find that in the dictionary, in any dictionary, kining word nga dynasphere. Atong ipaklaro nimo ni, no? Nga ang dynasphere is a combination of two Greek words. Dunamis, ang dunamis mao kana Greek word sa in English power, gahom. Okay? Unya ang sphere mao kini ang dapit o lugar. Okay? So kung imo na nang tapuon, dapit o lugar nga may unsa, nga may gahom. So dunamis ug sphere. Now gitapo kini nila dynasphere. In English na lang na gi-transliterate og dynasphere nga kini mao ang dapit puloy-anan kini nga may gahom sa Dios. Mao na nga divine dynasphere. Og kini nga tong dynasphere nga gipuy-an kanatong mga magtotoo sod ni ining panahon sa simbahan, the church age, ingan lang kini og operational divine dynasphere. Si Ginoong Jesucristo sa iyang first advent, sa dinhi siya sa kalibutan, ang dynasphere nga iyang gigamit gitawag kadto og prototype. Okay? Prototype dynasphere, divine dynasphere. Ang ato karon sa panahon simbahan, operational divine dynasphere. So,
mao kini ang royal palace. This is supposed to be the right place where all believers in the church age should stay. Kay diha anang lugara, yan ang dapita. Of course, this is, di mo makita kini physically. This is mentally. Kaya ang Christian way of life is a mental attitude life. Okay? Ato naman kiningi patinaw kanimo nga ang the Christian way of life is a supernatural way of life, and as such, it requires a supernatural way of execution. Gikinahanglan nga tumanon kini pinagi sa talagsaon sa mga pamaagi o iya kining pamaagi sa Dios, dili sa pamaagi sa tao. Okay? So it is a supernatural way of life, and besides, it is a mental, sa pangunahuna, it is a mental attitude life. The Christian way of life is a mental attitude life. Mao nga kini atong pangunahuna, mao ligi kini rumbo, mao kini puntaria, mao kini ang target sa pulong sa Dios. Just as ang kaaway sa Dios nga si Satanas, ang iya pong target mao po nga atong una-una. You see? So na ay panagbikil nini, na ay kumbate nini, pangunahuna sa Dios o panahuna ni Satanas. You see? And we are in between. Ang atong una-una, mao'y gibombardyuhan nini. So mao ni nga kita niya man magpuyo nining teritoryo ni Satanas, then bombardyuhan kini nga atong pangunahuna sa daghang mga kalibutanon, mga kanang tawhanon nga mga pangunahuna, gikan sa mga nagkalalaing mga tinubdan, all sources, through the television, through the social media, through the our friends, our peers, galibot ni sila. Okay? Gilibutan kita. Ug mao nga gikinahanglan nga we have to renew our mind na kana sa pulong sa Dios. O gikinahanglan ang atong pag-usob nini, pagpuli nini, paghawas nini as possible. No, tingali may yung imposible man na nga hawaso na itong mga tawhanong pangunaw na tao pagunta. Of course, tao pa kita. Apan tungod kay ikaw Kristohano naman, okay, I'm talking to you as a believer. This is addressed to you. Way labot kin ang mga dili magtotoo, dili kini para nila. Mao na nga kung ikaw dili pa magtotoo samtang nagpaminaw kanining atong Bible study, gikinahanglan ang imong tutok nini pagayo. You have to consider these things that we are talking about. These are spiritual things nga ato kining na kuha o nakatunan gikan sa pulong sa Dios. Mao nga gikinahanglan ang atong huna-hunan ni, we have to consider seriously nga kining atong pangunahuna mao man kini ang rumbo o puntaria, target sa mga pulong nga nagakabikil pulong sa Dios o versus pulong ni Satanas, mga una-una ni Satanas, ug kita papilion. It's a matter of choice, you see. Kaya naman tayo kabubuton, dili man mamugos ang Dios. Mao nga kung ikaw buot nga mahimong mananaog ingon nga usa ka magtotoo, a winner believer, then mao kini ang tugon o mando sa Dios nga aron kita masibo kanunay sa iyang plano. Ug samtang kita nagakinabuhi ni ining ginganlan og the devil's world, cosmos diabolicos. So therefore, balik ta niya itong pangutana. How do we know that our decision is right and correct? By using Bible doctrine. Kining atong gipangtun-an dinhi, adlaw-adlaw na kining atong pagtuon, hangtod nga kini mas silsil na gyud sa atong alimpatakan o sa atong galamhan, sa atong kalag, mao na kini ang magaunsa, magaliyok-liyok, magatuyok-tuyok na diha sa stream of our consciousness, sa atong panimuot, ug mao na kini atong gamiton sa atong pagkinabuhi ingon nga mga Kristohanon, mga magtotoo. So, kung naa ka magapuyo diha sa imo nga
operational divine dynasty nga mao ang imong royal palace, then sa diha nga ikaw mo himo og desisyon, at the moment you make a decision, that decision will surely be right and correct. Now, all of us, of course, all of us, kitang tanan, why exempted niini, all of us made one way or another bad decisions in life. Musto? Whether we made bad decisions in life, God always has provided us. Nagasangkap gayon siya kanunay og mga paagi not to make any bad decision in life. Og kana grasya. Nakita nimo? Hatag mangyud ang Dios, magasangkap mangyud ang Dios og pamaagi nga dili ka mohimo og mga daotang desisyon. You see, grasya kana. The provisions of God cannot be overtaken by the bad decisions we make in life. Dili ra ba? Meaning, ang pagsangkap sa Dios is sufficient for us to use. Sufficient. Murag, unsa tayo binisayag sufficient? Igo na. Okay, I think I got the right word. Igo na. Alang sa atong paggamit. But it's not too late. Kung nakahimo ka og daotang desisyon, it's never too late to correct that wrong decision. Okay? Kaya ang Diyos, kanunay lang siyang nagaingon sa in English, nagaingon, God is just tapping His foot when you can avail of His grace provisions. Gisangkapan ta sa Diyos sa tanan. Kung siya gisulti sa Philippians 4:19, my God shall supply all our needs according to His riches and glory in Christ Jesus. Gisangkapan ta niya sa tanan nga mga kahimanan nga ito magamit. Nawag yun talagi ipangaulipas. There is no excuse, therefore. Always bear in mind the importance ang kamayinungdanon sa napo ka mga kasulbaran sa mga suliran nga iya sa Dios. God's 10 problem-solving devices. Ang una ra bagyod nini, ang nag-una ra bagyod ning problem-solving devices sa Dios mao ang rebound. 1 John 1:9. Unsa gisulti? Sa 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful, matinumanon, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Tanan. Now, divine discipline cannot be underestimated. Proverbs 3:11-12. Because God is absolutely righteousness, hingpit siya nga pagkamatarong, ang iyang gugma makiangayon and indiscriminatory. No partiality. Why pihig-pihig? Pantay-pantay ang iyang pagkamatarong. God already provided us, believers, all the solutions in life. All found where? Asa nimo makita? Diha lamang sa iyang pulong. Namaw na. Most of the believer's suffering is caused by his bad and wrong decisions. Mao na tinuod man gyud na. Kung mohimo na ganitag mga desisyon nga mga sayop, daotan, then kita will suffer the consequences, right? Mao na, unsa di ay gyud kamayinungdanon sa pulong sa Dios sa atong kinabuhi. Na makita nimo diha. Kay mao kini ang giya kanato. Magagiya kanato sa atong padulngan, sa atong laktan nining kinabuhi. Unsa gisulti sa Proverbs 3:5 and 6. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct your paths. Siya ang mo giya kanimo sa imong agianan. Now, pag-iyo Salmo 119:105, Psalm 119:105. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path.
na ug daghan pa kayong mga saad sa Dios. In fact, God has pila ang iyang mga saad alang kanimo magtotoo. Do you know? Kung ikaw magtuon sa pulong sa Dios, maibaw-an nimo, makatunan nimo nga God has 7,000 promises diha sa iyang gitugon kanato diha sa pulong sa Dios. 7,000 promises na. Tingali mo yung kag-ihap ba din nimo? How did you know? Well, of course, kini mga prinsipyo lagi ang atong gikutlo, gikuha, bunga kini sa makuting pagtuon, o kini nakuha na itong 7,000 gumikan, kaya ang 7 is the perfect number of God. Mao ka hingpit nga numero sa Dios. Gikuhaan ka nag 7,000 tungod kay ang Dios nagasaad kanatong mga magtutuo. So mao na, kung ikaw magtutuo na, pila namang saad ang imong na nasag-o, di lang kay sag-o, kundi imong nakatunan. Kay noon, no, okay, bahin ni pagsag-o, wa may mahitabo kini magsiya kag sag-o sa mga bersikulo, mga kapitulo sa Biblia. Way kapusalanan. Tingali memorize gyud mo tanan. Di man memorization mo importante. It is your what? Ang imong metabolization, pagkaton, tuon, pagkaton, dawat, pag-angkon, pagtuo, anana. Pagtuo kay anha ra dihang dapita sa imong pagtuo nga kana mahimong imong magamit. So di na mo magamit ang pulong sa Diyos magsigil na kagsag-o. Gusto? Why mahimo? Why kahimuan ka na? And God, the Holy Spirit, cannot use that for your own benefit. You have to study. Mao bitatang sa atong grupo din sa LA, doon naman tayo Bible study group na taon ng pila na katuig. Okay? Nga atong gihimuan some kind of memory aid, og daghan sa atong mga kauban, mga sakop dinhi nga nasilsil na gina sa ilang alimpatakan, mao na ilang automatic second nature na nga ilang hulbuton dayon gikan sa ilang alimpatakan, mao kanilang gamiton kung naa sila atubangon nga mga suliran. Like, for instance, ang memory aid na ito nga SLA. Unsa man ni? S, study. L, learn. Unya, A, unsa? Apply. So, study, learn, apply. Study, learn, apply. Tun-i, kat-uni, gamita sa Binisaya. I don't know sa Tinagalog. Di na ko Tinagalog kayo, pan mo lang na atong kay kining atong tuon sa pulong sa Dios. This is a Visayan English version man kini. So alang sa mga kaigsunan nato nga Visayan speaking people, ato kining gihimuan og vernacular or bilingual aron maklaro nila og no kana study, learn, and apply. Study, learn, and apply. So may mo kanang imong isuwat diha ug hantod nga imong memorize na sana. Di lagi importanteng memorization kundi ang pagkat-on gyud ug gamit na niya na. So mao kana ato lang ning gisingit. So akong balikon nga most of the believers suffering kasagaran sa mga pag-antos o lantuson sa magtutuo ang hinungdan ni ana tungod sila paghimo mga dautan o di maayo nga mga desisyon. Okay? Ug ato kung kagyata kag ihimplo ni adtong miaging panag-uban nato nga there are two ways to take nga ang una nini tunukon, thorny, stony, muddy. Thorny, tunukon, batuon, o lapukon. Mo kanay nahibaw ka na niya ng resulta niya na. Okay?
Apan ang ikaduha, clean and clear way. Okay? And you know the result also. Limpyo og sanag nga pamaagi. Now, here's a point of doctrine po. God's love is never distracted and frustrated. God's love, ang gugma sa Diyos, is never turned to any form of antagonism because you have failed as a Christian. Ang tuyo sa divine sphere, discipline, dili kay sphere, the purpose of divine discipline is to motivate you as a believer to recover from failure in your spiritual life so you can execute God's protocol plan in your life. Mao na ang tuyo sa pagpantun kanatong mga magtotoo, to motivate, pagdasig kanato nga kita maka-recover, makausab sa kahimtang mapinakyason sa atong espirituhanong pagkinabuhi ngadto sa atong pagtuman sa protokol nga plano sa Dios sa atong kinabuhi. And we have to be aware of all these principles, niining mga prinsipyo nga atong ginaat-at once in a while, so we can avoid this pitfall in the Christian life. Kini nga atong tumba o pagpakyas, you see, paglukapa sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Another principle, God gave us the freedom to choose. But God did not give us the freedom from the consequences of our choices. Kay, tungod kay ana may law of volitional responsibility. No, kana. Nga, for every decision we make, kitara ang unsa, manubag sa resulta o consequence niya na. Whatever we make a decision, it's kitara yun. Kitara ang ingon og answerable, responsible, and accountable niya ng maong desisyon. God uses His sovereignty niining bahina. In this case, He uses His sovereignty, ang iyang pagkalabawang makagagahom, ay ang pagkahingpit nga kamubuton, and His perfect justice. Ug sa iyang hingpit nga justisya, to know when it is time to warn us, pag pasidaan ka nato, that we are out of fellowship. Pasidaan magita sa Dios. Mao bitaw ng atong gitun-an katong tulo ka spiritual growth level, ang sa espirituhanong pagtubo. Ang una niya na pagkabatanon masuso, batang gamay masuso, baby believer. Unya ikaduha, adolescent believer, pagkabayong-bayong na o dalagita, as the case may be. Unya ang ikatulo mo na ang spiritual maturity, espirituhanon nga pagkahamtong nga diin mo kana ang nga naa kanay katakos, capacity for life, na nakikatakos sa tubang to handle any kind of situation, be it in poverty or in prosperity sa kinabuhi. Na kakayahan, kamao ka na kahibalo, na kaalam, na giingon nato nga discernment, na pagkaalinggat dayon og unsay mayo sa dautan. You see? Now, God disciplines in 3 categories. Nahibaw naman ta niya. Warning discipline, unya og di ka mo manumbaling, muhagbong ka na sa intensive, murag bugat-bugat na. O ang ikatulo, mao ang sin unto death, ang sala nga kamatayon o ang sala nga makamatay, ingnon ta, sabi ni Visayan. Now, kita mga magtotoo should not react. Ako naman kang giingnan nga ang reaction o ang response are two different things. Okay?
ang pag-react, mao ka nang murakag mo, bikil man na nimo ba? Mo-react ka, dayon mo, ka ng sinta. I think that's the right Visayan word. Musinta ka. You react for any kind of discipline from God. So we ought to thank God for it, for our own benefit. Now, how many of us do that? Na nakipag-antos, mayong kadayog. Ginoo, salamat, nini. Okay? And, well, I, for one, naka-experience gyud nini. Maka-experience man gyud ta sa atong kinabuhi. One way or the other. Moabot gyud na. So, tanawon sa Dios kung muriak ka ba o murispan ba lang ka. Kaya kung muriak ka, you're just using your emotion diha. Apan kung murispan ka, mutubang ka, ginamit nimo ang kamatuoran. Lahi na. Mo ni opposite sa reaction. Mutubag ka, ginamit ang husto nimong pangisip. You see? Kay gi-pressure naman kanina, gipiit ka naman. Courage, as what we have already learned, courage is the ability to stand under pressure. You see? Under pressure ka naman, anak. So, mayroon ka. Salamat ninyo, Diyos. Sayod ko niini nga. Imo kining pag pahinumdum kanako o pag panalangin kanako. Salamat ninyo, Diyos. This is for my own benefit. So, o niya payo sa kapunto, ang pagkamakasasala sa tao does not change God's love for man. Okay? Ang matang usa ka natong mga magtotoo, ana ay iyang kaugalingong ginganlag thorn of the flesh. Nanumdum ka sa giagian ni Pablo, Apostol Pablo. Every believer has his own thorn of the flesh. For the purpose of what? To awaken us and to tell us something is wrong. And we need to straighten out our life. Kaya murag na murag ning simang na. So, ang Dios mo pahinumdum ka nato, mo pasidaan ka nato, o mo kanang warn us, awaken us, pagpukaw ka nato. Kaya ang tuyo good sa divine discipline is to motivate the believer to recover, to go back to fellowship, balik to sa pagkikambitay sa Dios kung kita out of line. You see? Now, dinhilang una kita kutob sa atong paghisgot niini o ato kining ipadayon. Gidapit ka gihapon igsuon nga magtutuo sa pagsubay, pagsunod nining atong daily adlaw-adlaw na kining atong pagtuon sa pulong sa Dios o gidapit ka, gidasig ka gihapon to stay with us din atong pagtuon sa pulong sa Dios under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Ato kining giangkon nga grasya sa Dios, wa kita atuan niini og alang lamang kini sa atong kabulahanan o kaayuhan sa pagtubo nga espirituhanon. Apan kining tanan alang lamang sa kabulahanan, honor and glory of God. Magampo kita. With our heads bowed and our eyes closed, let us dedicate the closing moments of our Bible study to those of you who are without Christ, without hope, and without eternal life. This is a moment in your life, no matter what you think, no matter what you believe. It is a moment of consideration. It is a moment to put everything out of your mind. Think about the Lord Jesus Christ. Think about His person. What does all this mean? Now, tingali mo tanaka, what is Christianity? Well, Christianity is Christ. It is a relationship with God through Christ. There's only one way
to have that relationship. Only one way. The scripture says, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Mga binuhatan, all the works that you can do have nothing to do with your relationship with God. Nga no? Because you are a sinner. Because you are not perfect as God is perfect. Because His perfect righteousness has to reject unrighteousness. And you are unrighteous. No matter how many good deeds you do, that is where Christ comes in. That's how important He is. Because He is the only one who can present you faultless before God. And how does He do that? Well, He went to the cross. He went to the cross for only one reason, to die. To die for you. To die for every member of the human race. He didn't care whether people rejected Him or not. He died for them. That is God's grace. His absolute grace. For Him to die for all of us. And what does that mean? For Him to die for all of us? That means that while He was hanging on the cross, God the Father imputed all our sins. Gibubo didto tanan kaniya. All the sins of mankind to our Lord Jesus Christ. He took all of your sins upon Himself. And when He did that, He paid the penalty for all of those sins. He paid the penalty demanded by God for sin. He paid it once and for all. The sin debt. Sin is spiritual death, as we know. Jesus Christ died a substitutionary spiritual death so that we don't have to. Hence, when the scripture says God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him shall not perish, but have eternal life. So, believe on the Lord Jesus Christ, and you will be saved. Let us pray. We thank you, Heavenly Father, for that so great salvation through your only begotten Son, the Lord Jesus Christ. May God, the Holy Spirit, challenge us to execute the unique spiritual life, just so we can attain the capacity stage in the glorification of you. This we ask in Jesus' name. Amen.